Okay, may mudto daw sa kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 16 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2025. Abi no mahigala no. Welcome dahil sa atong mga kabataan no nga magsugod na karong adlaw sa ilahang klase, no, formal opening of classes na gyud karon no. Nahala no, mahinoon kay klase na no? Doon na yung mga bata nga gipangkapoy pa, doon na po yung mga bata nga excited na no. Doon na ko amahan no, nga yang anak mo grade 1 na, excited kayo yang bata. Doon na po yung uban nga mo grade 1 na, di porganahan mo sulod yang bata. Bagol pod kapoy ko no. Then anyway, nagdepende gyud na sa matod pa kanang kuan sa bata ba, kanang iyahang ug sa to pa na iyahang feelings o sa tawag nato niya kondisyon sa bata no. Magdepende ra gyud na sa kondisyon sa bata. Doon ay bata nga kondisyon kay mo eskwela, doon na po yung mga bata nga pulongson kayong eskwela. Anyway, alam-alami lang higala no. Saon man gyud nato nga kinahanglan man gyud lagi tang grade 1. Lisod na po kayo pag grade 1 na to mga anak 8 anyos na gulang na unya na kayo din ha no. No, klaro ha. Nahala no, padayon lang gyapon kita sa ato ang pagtimbaya nya. Congratulations di ay sa atong mga ginikanan no, mga ginikanan sa ilaha usab nga sa pagsugod sa klase karong adlaw. Nahala no. Padayon ta mga gala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Bueno, ari kita mga gala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. But anyway, padayon lang gihapon ang CBCP mga higala sa panawagan nila sa impeachment court nga subayon lang gyud kuno sa naas balaod, no? Daghang kayo ang mga matud palagi kana bitang circumstansya nga angay po natong i-take consideration. So muna nga ang simbahan usab nahimo nga matud pa nagmatngon usab sa iyang mga pronouncement ingon niya na no. Muna nga ang pronouncement lang yun karon sa CBCP pinaagi usab sa ilahang nga presidente si Cardinal Pablo Virgilio David nga unta tumanon lang yun sa impeachment court o sa mga senador kung unsay anaa sa balaod. Namura na yung mga panawagan karon usa no. Mientras tanto nga kuan pa na gitawag nato talandugon pa kayo ang kahimtang karon. Nga balita mahigala gikan sa Vatican, Blessed Carlo Acutis o Blessed Pier Giorgio Prasale, duha ka mga Katoliko nga na medyo nagustuhan sa mga tao tungod lagi sa ilang matod pa vibrant faith and witness to holiness pagakuana na gyud no. Pag i-canonize na gyud ya ang mo canonize ni ini mao kini si Pope Leo XIV. Kini si Blessed Carlo Acutis hapit na magyud ta ni May 17 man unta niya kay wa man namatay man in town si Pope Francis muna nga ang nahitabo na-postpone niya murag naka-schedule na no September 7 si Blessed Carlo Acutis o si Blessed Pier Giorgio Frasali. Ayan no. Abi na padayon ta mga higala sa atuang nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abi na ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Atong Saint of the Day karon bisan kun way nangutana mausi segunderino San Juan Saint John Francis Regis, born to a noble family and joined the Society of Jesus. Unya usa siya ka miraculous worker. But in spite of that, he remained humble and prayerful all matod pa until his death, no? Unya canonized as a saint kini si Saint John
Francis Regis, no, o Regis. Ayan, no. Hala, no, sama kang Saint John Francis Regis, no, padayon kita sa ato ang mga pag-ampo, no, kay dili magyud lagi nato malikayan mahigala nga murag dito po doon na po dahil mga malitok ba, no, nga mga pulo nga usa kay magkapasakit sa uban. Nga mga ilang itag pasaylo po, no, saon man nato nga sapagkat tayo ay tao lamang. Wala tayong mahimuan na mahigala, no, kay beyond the control man na sa ato ang atong limitasyon, no. Doon na magitay mga limitations. So saan man gyud nato mga yo ragit pasaylo kung doon na tayo mga tao nga napasakitan. Ayan, no. Nalapadayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Ari na ta mga higala sa ato dayang timbayaon og mayong munto, no. Ang atong mga kaigsuunan usab nga mga na-assign sa mga bukid-bukid ang atong mga maestra, no, maestro kay saka na gid sila rong mga adlaw mga higala. Kaya hay katong naara sa mga along the highway kay medyo dili kayo pod matud pa dili kayo lisud ang ilahang mga assignments, pero alang nga adtong medyo tuwa sa mga bukid-bukid, hala, good luck, no. Well, anyway, moabot ra gyapon ang panahon nga kining malukat-lukat usab kita, no, sa mga kalisdanan. Ako sa una mahigala, no, ako mga testimony nako when I was assigned in Kalumbuyan during that time, wala pa series, no, nga ang dalan abug pa kaayo, no, o niya ang mga tao dili pa kay pud hinug sa ilahang pagtuo, ingon niya na. So muna nga kinahanglan gyud og jutang mga pag-antos, mga pag-ampo ug mga pasensya, no, and kanang gitawag nato sa pinulungan bitaw sa atong Ginoo nga si Kristo nga ang imong pagbuot mo'y matuman, mura gyud ato ang padagan, no, nga ingon ni ana, no. Ako na-assign ko ang lisod gyud sa una kay magmotor ang gunta, unya medyo daot pag yung dalan, unya matud pa kini wala pa komportable nga sa halakyan kining series, guba pa pod ang dalan, unya ang mga tao medyo bag-o pa, no, bag-o pa sa ilaha nga pagtuong Katoliko. Murag daghan pa kay silang mga question nganong ingon ni ana, nganong mauna ingon ni ana. Pero hantod karon padayon maghihapon ng pagpangalagan, no, medyo arang-arang na, no, dito sa Kalumbuyan. Medyo nakita sigon sa pinaka-latest nga akong nadungog, maayong pagkadala sa akong gawiks ang Kalumbuyan. No, gwapo na kay simbahan. Gawiks mahimud to diha, no. Si Father Christian Dorango. Ayan, no, congratulations sa diha gawiks, ha. Maayo man gyud ang mga feedback sa mga tao diha nimo. Okay, padayon ta mga higala, ari na ta sa atuang kining ari na ta sa atuang catechesis, no, catechesis nato. Abi, no, ang atuang pangutana karon, Father, ngadong sa atong Katolikong simbahan, bata pamantang pabunyagan. Sa laing relihiyon, dagko na lagi sila. Well, anyway, wala dili na ta makatubag ana sa mga laing relihiyon ug unsa po ilahang mga rason. Ang ato rang i-focus mao ang atua, no, ang atua nga pagtuo, no, ang atua ang tradisyon, no, ang atong tradisyon nga gisunod. Well, anyway, dili lang sa, pero sa gihapon atong hisgutan ang mga rason nganong bata pa ta gibunyagan na ta. Pero wala nagpasabot, ha, nga bata doon na baya po gidaghang gibunyagan nga dako na kayo, go lang na kayo mo pa pagpabunyag. Pero kuan lagi mga convert gikan sa laing relihiyon o niya namalik sa Katoliko. Kaya formerly Katoliko man sila, and then dili gid nga laing relihiyon nga hindi malik sa Katoliko. Dili gid sila Katoliko, and then na converted to sa Catholicism. Muna nga ako na pa lamang pong gibunyagan. So dili wa na nagpasabot nga kay mamunyag taong bata pa, bata ra gyud atong gibunyagan, bunyag ta bisan unsa, no. So muna nga ato nga tun-an kung unsa man gyud ang mga epekto sa usa ka tawo sa bunyag, no. Number 1 is spiritual cleansing and forgiveness of sins, no. Ato kanang gibasa, ato kanang mga higala, ato kanang gibasi, no, gibasi nato kana sa Acts chapter 2 verse 38. Repent and be baptized for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit, no. Paghinulsol ug pagpabunyag aron ka mapasaylo sa imong sala.
ug imo pong madawat ang Espiritu Santo. Sa ato pa ang epekto di ay sa usa ka sa bunyag kanto sa usa ka tawo mao nga mahugasan siya sa iyahang mga sala, no? Kanang matud ba nun, repent and be baptized for the forgiveness. Ang epekto di ay sa usa ka tawo mao nga mapasaylo siya sa iyang mga sala. Unya madawat pagud nimo ang gasa sa Espiritu Santo. Ikaduha, kung atong basahon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 sa 4, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo kisa Jesus. Busa nahiusa kita sa iyahang kamatayon. Tungod diini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyahang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi isip nga magkinabuhi nga bagong Kristo. Sa ato pa ang bunyag di ay mag-identify ka nato sa kining gitawag nato makaambit kita sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Makaambit kita sa iyahang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Ayan, no? So klaro ha. So ang epekto di ay sa kining bunyag mao secondary sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38. Number 1 is ato pa din no, pag hinulsuli inyo mga sala ug magpabunyag aron mapasaylo kamo sa inyong mga sala. No, pag hinulsol ug pagpabunyag aron mapasaylo kamo sa inyong mga sala. Ug pinaagi niini madawat ninyo ang Espiritu Santo. Sa English pa, repent and be baptized for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Sa ato pa, sa bunyag di ay atong madawat ang Espiritu Santo, mga gasa sa Espiritu Santo, ug matud pa mapasaylo kita sa atong mga sala. Ug ingon manusab sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 hangtod sa 4, ato pod nga matud pa ma-identify ang atong kaugalingon sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ana no? So pangutana, Padre, naa na di ay sala ang bata. Okay, forgiveness man lagi. Ang tubag ni ana ang sa Salmo 51 kapitulo 5 matud pa, dautan ako sukad ako nahimugso ug makasasala sukad ako gipanamkon. O nga sa ato pa kining gagmayng bata duna na daini sila yung mga sala. Muna gitawag nato sa English og kanang inherited sins, no, sala nga panulundon, no, kana bitawng sabi ni Saya pa na sala nga sulundon kadto pa inherited sins nato, no, nadawat nato gikan sa atong mga ginikanan. So muna nga naghisgot man lagi kita kapasayloan sa mga sala, muna nga magpabunyag kita. No, kay matud pa diri, no, matud pa diri sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38, pag hinulsol o pagpabunyag aron napasaylo sa sala o madawat ninyo ang Espiritu Santo. Sa ato pa kay ang bata sigon diri sa Salmo 51 bersikulo 5, aduna naman day sala sukad pa sa nga gipanamkon, muna nga ato gyud siyang pabunyagan aron nga matud pa mapasaylo siya sa sala nga panulundon. Okay, no? Muna siya rason, no? Kay may sala na malagitaw niya. Ikaduha, ma-identified pod kita sa death and resurrection of Christ. No, it is a public declaration of faith marking a person's identification with Christ, death and resurrection. Gani, kung atong tanawon sa Catholic theology, baptism is a symbolic burial of the old self and rising to a new life in Christ, reception of the Holy Spirit, and becoming part of the Christian community. Klaro ha? So, bada nga gusto naman lagi nato nga sa gamay pang bata, mabunyaga na mahinluan na kita sa atong mga sala nga panulundon, kinaaman yung sala nga panulundon, no? Kung Bible mo atong kuagbasi, ang matod pa sa Salmo 51 bersikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala sukad ako gipanamkon. Nya matod pa pader, lahi pud lagi ang among atong bunyag kaysa mga laing relihiyon. Sila itumod man gyud sila sa tubig. Ang tubag na ana, ang tubig magud mo importante ana, dili man ang pamaagi sa kanabitang pamaagi sa pagbunyag. No, kaya ang importante ana ang kuan man
ang matter, no, water, no. Kaya sa bunyag ang matter ni ana tubig, paghinlo ba. Unya ang form is the specific wording used during the ceremony. Kana bitang moingon ang pari nga, I baptize you in the name of the Father and the Holy Spirit. Ayan, no? Klaro? Unya, matod palagi, tulo ka paagi ang pagbunyag. Dili lang ka immersion. Practicality mo kada. Kinakana manggong practical lagi. Pananlitan, adto ka sa mga lugar nga walay, adto ka sa mga lugar nga nihit kaayo ang tubig. You cannot expect nga magbunyag nimo dito imog yung i-immerse ang tao pareho sa nahitabo sa Jordan. No nga gikuang gyud ka. Munang ang uban adto sa dagat. Dili okay ra sa dagat kay tubig magyahapon na. Pero murag sigon sa akong gituuhan mura og fresh water ang atong gamiton. Dili ta pwedeng mo gamit og dagat pero ang uban nga mga relihiyon dagat man po sila. Ila po na no mo na ginaingon sa akong ginaingon nga kini akong gitudlo ninyo sa ato ra gyud po na. Dili lamang ta magkomentaryo sa bunyag sa laing relihiyon kay ila man pud na. Sama nga dili lang pud intawon pud ta sa wayon sa mga laing relihiyon kay ato man pud ni. Ang importante nga naa pud tay atong pagtulunan ug naa pud sila ila dili lamang ta magsawayanay sa wayanay dagoy ani kay matud palagi managsuon ra biya ta nga parehos biya tang Kristiyanos no unya aduna tay gitawag na tuog sa in English pa na no duna tay unsa man to minigala no duna tay kaparihuan sa mga gitawag natong Hudiyo unsa ganito atong kaparihuan kining gitawag nato sa in English o asa naman ito may higala no? Itong ato ang kwanderi nawala naman noon no? Hapit na ako ito nawala may higala no? So ingon na ni Ana mga higala ha so wala no so again sa ako nang ginaingon kini ato sa ato ra pud ni kanang uban nga mga laing relihiyon nga bata nga dili sila mobunyag og bata kay hulaton pa nila nga mo ang bata gyud may desisyon kung bunyagan ba siya sa dili aw inyo pud na sa amo ado naman pud may theology no nga amo pud nga gidawat nga ang bata aduna na siya sa lang panulundon. Salmo 51 versikulo 5 dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala sukad ako gipanamkon o kay gusto man lang ginamo nga sa gamay pang bata ma-cleanse na ang bata sa iyahang salang panulundon. Sigon diri sa Acts Kapitulo 2 versikulo 38 nga repent and be baptized for the forgiveness of sins and you will receive the Holy Spirit. Amo man lagi nang gusto nga madawat sa bata sa gamay pa siya okay ra pud na amo pud na no unya matud pa lagi reception of the Holy Spirit becoming part of the Christian community. Gusto namo nga ang bata mamembro na sa Kristohanong katilingban ana no so amo pud na mga laing relihiyon naapon mo inyo dili lamang ta magsawayanay kay kinsa ra magutang mahukom no may man taog kita joy mga may man taog may matag senator judge no muhukom gyud ta dayon wala man tay katungod ana kay matud pa ato limited man pud ang atong knowledge lagi sa mana nga dili ra gud sa ako na ginaingon mahingala no adon na lamang gitay mga kasaypanan po usahay manang mga ora gitag pasaylo dili ra lamang po nato ba nga barugan ang atong sayop kung nakakita kita nga adon nakita sayop mga ora gitag pasaylo unsaon nga limited ra man pud lagi ning ato ang pagkatao bisag unsaon pa natong pugong-pugong mapuno magita usahay mo na nga makalitok kitag mga pulong nga makausakit usab sa uban mga ora gitag pasaylo mura kina sa diha no asking for forgiveness. Okay? Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.